Kuy dito. Asa man? Basta kuy dito. Asa lagi? Kuy Ay, dito sabi, ba? asa man ta? Basta kay kuy. Binuhangan na pugkunin mo ba? Asa lagi? Hoy, asa man kunin mo dadon? Kaon na kakaon na ba kog tagam nimo ha kay una gidako nimo tong uyog-uyog nya. Kaduha dito na po sa katong ka maisan. Asa man kunin mo dadon? Ay basta kay kita kuy bili. Asa lagi ta paingon lagi? Basta kay kuy dai daga istorya da. Puro man ni binuang ni imuha ba? Asa lagi ta? Parang may naamoy ako hindi maganda. Asa man ta ani day oy paingon? Basta kay kuy lantay na daga istorya dia. Unsa man taon ning basig unsa na pa imong plano ha? Ikaw kay dagan na pagkag binuang. Basig nagplano na pagkag imo kung darohon. Unsa na nay asa na punta ni paingon? Kanong darohon nga pa magigaw kadaro nimo kayo kamusugot tong naging adlaw daron ta ko. Oh no. Pamay ka musugot ya. Ay kay daro-daro. Asa man ta paingon ani oy? Bugnaw ka na. Ulit na lang ko ani oy. Bugnaw ka na. Sam na kung may love so nagbilin ra man ko diri nya niingon nga mo lakaw kuno ka diyo to naman ning lakaw asa man unsa man mi diri nga ako naman hindon bilin diri tawhanan ni asa ka to paingon tong tawhanan to ha what mubalik ba ka pud to kung unsa ka ko diri wala ba joy tao diri dapita ora ba kay bahara ba jud utok atong tawhana nagplano na pud tong iya kong darohon nya to aning lakaw asa na ka pud tong tawhana to gibilin naman ko aning dapita ingon mo lakaw ka diyo bawlag balik pa ba itong tawhan na ito nga? Wat-wat ko diri. Pre, usap mo skap nga. Kuroy man silingling lagi. Asa ka to paingon ka? Ta ang nay tricycle ba? Nay tricycle si kap? Da lagi bag ko. Hayo good. Asa mo sila padung ka? Paulay asa to padung ka? Matay ni skap. Lahay na bugtog. Diskarte ni kon basig na to. Makabira na gito. Makadaro na gito kay nagpalit na akong tricycle. Sana all. Kato, pre. Makabira na gito kay palitan na akong tricycle. Di na ito di si Kuan. Si Lingling. Makabira na gito. Dako na kay hayang ato si Lingling. Oy, tricycle agad dia. Wala. Kasi kasa to niya dyan doon. Yagon. Kanang layo kay. Asa na ka to? Kasi agto to tubigon. Kinagamo yung mga kuan dito. Dugmal dyan ba? Dagamo yung mga abangan dito tubigon. Kasi to ato. Datag lang dito, di malas na kong tawhan na to. Gidada ko, yagibiyan ko. Nanawa, natunok na inon ko. Pantay lang dito na ko, nagkulik at kuwagan dito na ko ron. Matay Prexi. Lingling lagi na naghahong pre. Nagkikiyang lagi na. Aw, nabunalan siya ng kapre. Klaro kay Prexi. Nagkikiyang yun. Ay ba na bagi atong kap. Dako ba itong bunal? Woo! Nagkikiyang. Swerte sa pagka. Iguag na pre. Nausukan sa pre. Kina. Tanahaw mo na nagkikiyang. Kapait pre kaya ano iyang nagibil. Naglakaw mo na. Ling. Di ba nagko yung ungkap na nihaya? Sasod ko, nalipay rong adlaw ah. Di malas jud ko. Nga mga malipay ka na nausukan man nung ka. Nagkikiyang man ka. Hay na, Gidaro na gani ka nagkikiyang man. sus may nagladaro. Tanawa ra, natunok ko siyang kabuang. Gidada ko dito, gibiyan ko. Aw natunok day ka abi na. Tingnan na inyong amigo ha nga. Sugod karon, magbuwag na mi. Kaway ayong tawhana, sige lag kuan niya. Wala ba Sige ling. Amam Amam siya. Ingnon. Kamu Abi ko nakadaro na scam. Oh, inay. Kaya nagkagkaan naman ka natunog day ka. Wa jud maka-score day.